Kaganihang pasado alas 12 sa kaadlawon Hulyo 11, nasikop sa nagpadayon nga hot pursuit operation sa kapulisan ang laing suspect sa brutal nga pagpatay sa 19 anyos nga si Maria Sofia Coquilla, nga babaeng estudyante sa UP Manila nga taga Tagon City. 15 anyos ang suspitsado nga taga Maragusan, Davao de Oro. Siya ang ikatulong suspect nga nadakpan sa kapulisan apan aduna pay laing usa ka gawas noon sa krimen nga maoy ginapangita karon sa mga pulis nga kauban sa unang nadakpan. Sumala ni Tagum City Mayor Ray Uy, dili kini mahitabo kung gituman lang sa mga pulis ang kanunay niya nga pasidaan kaniadto pa. Ibaw ka Paul, kung ang ato ang pulis, labi na ang mga intel, before that na may mga lungkab, but wala sila action. Naunta ang trabaho sa intel, magsubay-subay, those who are involved. Pero I doubt kung kasubay sila. Nga namin natong pulis, reactionary na. Reactionary dapat, preventive ta permente. Kung preventive ta permente, dili ito mahitabo. Di mapatay itong estudyante. Muna, I'm grateful na si Chief PNP Torre nga mga pulis ipa-field na yun 10% na lang ibilin diya sa estasyon. Dapat lang wa naman tayo NPA nga threat, wa na may musulong sa ang police station, so dapat na sa field. O karon na sila sa field. Una ko na ginaina ng mga chief of police Paul, ikapoy na ko remind ang pulis dapat na sa field, pero daghan yung badlungon like sa mga intel. Iba man kung ganong tanan pulis gusto mag-intel kay para dili mo duty, para dili mag-uniform. Ang uban tuwa sa madyungan. Sobrang kadismaya ang gibati ni Mayor Uy dihang nasayra niya ang paghitabo. Remind na po ng chief of police, do something. Sukan nga nag-chief si Torre. Istrikto kay si Torre. Kaya ginamonitor sila sa radio. Tawagan. Video call. Muna ba sila sa field. Pag naaka dito, abilib lang po ko ni Chief PNP Torre. Pag video call niya, kindly salute. Mo salute po ng polis. Kung sa imong GCash, kay tagaan 2,000. Daga na po na-relieve ng provincial commander. Pagtawag, wala din silang post. Supposedly, dapat nga ng polis. Dili nang magluklok sa opisina. Daghan ang nagbangutan sa panghitabo, hilabi na nga mga minor de edad ang mga suspitsado. Brutal ang kamatayon sa biktima nga nakaangkon og 38 kasama dinunggaban. Sumala sa kapulisan, usa kini ka kaso sa robbery with homicide.